Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Gigapos ako ni Magda. Taod-taod sab niya na miabot si Serafim nga dinakpan ni Magda. May samad si Serafim sa paa ug nagtakyang. Gitupad kami gapos ni Magda. Misulti si Magda nga iyang gipatay si Padre Gabriel ug si Doria. Mibiya si Magda aron limpyuhan ang kalawasan nga nabulit sa mga dugo sa mga Kristohanon ug nakalitan lang ako sa kalit na pagtunga ni Crisula. Una niyang gibadbad ang gapos ni Serafim. Pagbalik pa ni Magda, sayon ra kaayo kining gipatay ni Serafim. Unya gipabiya kami si Crisula ni Serafim. Ug wa magdugay, nagdungan pagpaingon sila si Lucirong, Nikom ug Gordo. Tanawa si Magda! Si Magda! Bayong pakalingkod. Bayong pakaimutan sa madre. So sa kalingkuranan og nakatuog sa iyang pagpinaabot ka na tulo si Rom. Nagagos siya sa ikabas ni Serafim. Pugawa siya. Kay gusto na kumutanaw ni Serafim, Nikom. Magda. Hoy! Madre! Magda! Magda!
Ngano ka na si Magda, Nikom? Lucirom, nagsiga ang mga mata ni Magda. Patay na siya. Bilagom ang liog ni Magda, Lucirom. Serafim. Lucirom, napabati ko sa imong mando. Gusto ka kayo, Lucirom. Mantigog yun si Serafim. Yun sa man niya pagpatay si Magda nga siya naman unta ang dinakpan o ginapos pa yun ni Magda. Gordo. Siksikan ninyo ang palibot ng dapitang. Oh, Lucirom! Dito ko pa rin! Dito ko pa rin! Huwag mo gawas ninyo, Nikom. Dinihilang ka mo dapitang. Naibaw ka na sa inyong buhaton. Oh, Lucirom! Mutagod ang tanan! Huwag ko'y namatikdan nga nakapalayo na ba si Serafim. Niya pa siya din uban nila ni Nazario o Cresula. Buhi pasab sila si Cresula o Nazario. Huwag kita nakita ang patang lawas sa amahan o ganak. Pakita mo kinagawan! Cresula! Ganong kalig-kalamiho ng Papa Nazario. Dili kita angay mo hunong. Gusto ni Serafim nga magpalayo kita dinhi. Cresula, pamilya... Gusto ni Serafim nga magpalayo ta dinhi. Wa pa kita magkapalayo sa ato gigikanan. Pulos kitang luha nga dili makalakaw mayo. Sakit-sakit pa nga kung lapa-lapa. Nahibaw kang gilaplapan kini nila ni Lucirom. O ikaw sab, may samad sa imong paa. O sa paminaw ako, kinahanglan nga magbuwag ka sa paglakad. Dili ko masugot nga magbuwag ta, Papa Nazario. O sa magkahinay nga tulihok kung mag-uban ta. Kaya mag-agad ko nimo og labaw kasab nga mag-agad na ko. Mintras kung mag-iyahay kita, magkapatuyang kita sa atong mga lihok. Papa Nazario. Cresula, mapildiw mo daw si Serafim, batok kang Lucirom. Kinahanglan yun nga makasaksi ko sa ilang away. Tagalangit na si Serafim. Nagpabiling impirnuhanon si Lucirom. Kinahanglang saksihan ko yun ang kapildihan o kadaugan so sa katao na kaniyang tuulipon ni Lucifer. Apan karon, mibalik na sa pagtuo sa langit. Mutaog umapilde si Serafim. Kinahanglan nga masuwat ko ang iyang kaagi. Kinahanglang mahimpit ko pagsuwat ang iyang kaagi. Ang buot mong ipasabot. Dili angay nga magpalayo ko ni Serafim. Kinahanglang saksihan ko sa duha ko ka mga mata ang katapusang away ni Serafim ug Lucirom. Mahimo, mamatay ka sa Papa Nazario. Panaghap-taghap kining akong buhaton. Basin pariyay, mataghapan ako. Nagdako kong buhi nga saksihan sila si Serafim ug Lucirom. Mao nga palayo din may tabo na ang bisan unsay may tabo na to, Cresula. Apan kinahanglang maghibaw anay gyud duha. Pinaagyan ning duha ka kahimanan sa komunikasyon. Papa Nazario. Dako kayong sayop kung mubiya ko ni Serafim. Dali dayon. Papa Nazario. Gamita kining sakyanan. Mutagan pa kini. Sige, sakay na. Makamao kang mo-drive. Sakay na! Panahanin kining sakyanan, ugbiyan na yun din eh. Dili! Cresula! Papa Nazario! Lari ka na! Sige na! Pag-api! Papa Nazario!
maayo ng pagkapisto mga sakop lo sirom. Kung niya pa si Serafim, mabaling din siya nato. Wa ko'y namatikdang timailhan nga mibiya din si Serafim. Nahibaw ko nga di na siya mahimong magpalayo pa. Kung way makitang Serafim sila sigurdo, muatake si Serafim. Kalit-kalit nga atake. Usay mong kilantaw sunahan. Usa ka na napita. Gamayng kapilya sa mga Kristohanon. Gamayng kapilya. Gamayng alampuanan sa mga Kristohanon. Mamasin ko. Base niyara din si Serafim. Tanahon ko na ang soda ng dapita. Lilion ko na ugmayo. Mingaw. Mupadayon ko sa soda. Hilom na saryo. Serafim! Salamat in taon. Pasaylo ako. Gisumpak ko ang imong gusto nga mubiya din Apa si Kristo lamaw ipasiguro na kong palayo din Ug ako mibalik yung tungod kay buot yun na akong matagik ang kinatibukan sa mong kasaysayan. Kung mo patuo ko sa imong gusto, dili na ko matiwas pagsuwat ang imong kasaysayan, Serafim. Dili ta din napita, Nazario. Asa kitang napita, Serafim? Dali. Di ara sila sa doon silo-silom. Ipahimutang kikaw dapit nga sayon mura kayong makita niya. Ang katapusan ng mong away, silo-silom. Gipanguha na ni Magda mga butang dinis kapilya nga iyas tagalangit. Usa ka tiguang babae ug usa ka Pari, Nikom. Usa kini ka pari. nabulit sa dagang mga dugo ang kamay nilang alampuanan. Dugo kini sa pari. Daghan kayo siyang mga samad. Ug kining tiguang babae. Way samad. Apan milagom ang iyang lihok. Nga lumipahiyom ka, Lucirum. Magkapahinumdum na ako kanindapita ni adtong katuigan sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Ni adtong hapit mo daog ang gitawag nga usa sa mga Antikristo. Kinsa nga Antikristo? Si Adolf Hitler. Magkauban pa kami si Serafim ni atong panahon. Apan,
man wa ko magtuo nga maubaday kadto ang gibasihan sa ang giludhan nga si Lucifer. Nga angay niyang itagak si Serafim. Maura day kadto ang panahon nga putlo na ni Lucifer ang iyang pagsalig ni Serafim. Mao kadtoy rason nga gitagak ni Satanas si Serafim isip usa sa iyang mga sinaligan. Unsa man hitabuan, Lucero? Labas pa kaayo sa kung unahuna, Nikom. Asuyan ko ikaw sa mong hitabo. Asuyan ko ikaw sa maong isina. Ingon ini. Ang dapit mao ang Alemanya. Germany. Usa sa gihigugma pag-ayo ni Adolf Hitler mao ang pagpanghunting sa mga Hudyos. Tungod kay pareho kami mga immortal si Serafim ug padayong nagpugo nga dili gyud mahitabo ang ikaduhang basahon sa tagalangit. Miabot gihapon kami sa maong panahon sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Ug ako mas dako gihapon ako og ranggo ni Serafim. Og ako isip usa ka general sa kasundaluhang Aleman, maoy usa sa gitahasan ni Adolf Hitler kung saon pagbo kung pagpapa sa tanang mga Hudyo sa kalibutan. Og aron di magukod sa balaod sa gubat, sikreto o gipangitaan gud og pagi nga dili bulgar ang maong pagpamatay sa mga Hudyo. Si Serafim ang akong gisugo nga maoy mo tagsa-tagsang patay sa mga Hudyo. Nanong gilibot ni mo ang imong pananaw din dapita, Serafim? Makapahinumdum na ko kanin dapita, Nazario. Unsa imong nahinumduman, Serafim? Nahinumdum ko sa miaging mga katuikan. Niadtong panghitabo si kaduhang gubat sa kalibutan. Usa ka hitabo nga wa ko lang damhang nganong nahitabo ka to. Tungod sa usa ka pagbati nga inanay mituhop sa akong kasing-kasing. Usa ka hitabo nga sa akong pagkamakon. Mo'y nakapaliso sa akong kasaysayan. Namatngunan ko na lang nga gusto na kong supakon ang mandok ni Lucifer. Namatngunan ko ang usa ka talagsaon kaing pagbati nga inanay o ginanay mihilis sa mga mandok ni Lucifer. Ug dito kini mahitabo sa Alemanya. Niadtong panahon nga ipahurot og patay ni Adolf Hitler ang mga Hudyo. Immortal pa ko nitong panahon. Wa pa ako'y kamatayon. Ako mo'y sunod na akong opisyal sa kasundaluhang Aleman. Sunod ang akong ranggo sa ranggo ni Lucifer. Ako mo'y gimanduan ni Lucifer nga mo'y mutagsa-tagsa og patay sa mga Hudyo nga gidudahan nga hilom nga mitabang sa among kaaway nga mao ang mga Allied Forces. Hilom o sa sekretong pagkabuhat ang pagpatay ni Serafim sa mga Hudyo nga sinaksihan nako og sa ubang mga opisyal sa kasundaluhang Aleman. Ugunya ang sinugdanan sa hitabo nga kalit na akong lamatngunan nga si Serafim nagpakita og pagsubak sa mandok ni Lucifer. Unsa may imong namatikdan ni Serafim niya itong higayuna, Lucero? Usa ka babaeng magdos nga dili Hudyo. May dugong Polish ug Aleman ang isunod na unta pagpusil ni Serafim. Ang panahunong siya. Dugay siyang nahunong. Nakadungog ka na kung sa'y nabuhat nga saan mabayana. Traidor siya sa inahang nasod ng Alemanya. Busa angay kaniya mawag kamatayon. Kablita na ang imong armas tumong sauan ng babaeng mabdo, Serafim. Serafim! Paliho kayo ninyo patsya ka ng babayana! Ako na lang patsya puli sa mga babae!
Usa ka matuod nga hitabo ug buhing isina sa kasaysayang pagtuong Kristohanon sa milabayng libo kalibong mga katuigan ang mipukaw kang Serafim aron ibalik ang iyang pagtuo sa langit. Nun di mali ang nagkinapos ng mga sumpay ning lahitang sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez. Director Algin Abakida. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Aquiles Hesem. Ug laing dalit kaninyo sa Super Production Center.